Welcome po sa kusina sa probinsya. Magasugba kita ng molmol na isda. O kanang duha gagmay nga mga isda. Gangis nga gagmay. O molmol. So, magaling kita sa atos bahay. So, start na daghan. Okay, luto na ang atong sinugba na isda. So, kumain is magkakaon na kita. So, lagi tayo ang atong sinugba. Yan, fresh. So, ayaw mo kalimot sa pag-like o subscribe sa atong channel, Kusina sa Probinsya. Lagi pa kayo ang salamat. Thank you!